Maayong mudto na usab kanang Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kining iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga, usab tarong adlaw, Biyernes. Pizza 27 na kini mahigala sa bulan sa Marso tuig 2026. Og padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntuhon sa tunay kumustahon mga higala no. Ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, mahimudto Bishop no. Ang ato ang mga kaigsunan nga mga kaparian lukop Kabisaya ug Mindanao. Ilabi na gyud ako mga classmates no, si Padre Obing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz o si Father Dami Hiramis no. Kamusta na? Ug tanan gyud nga mga kaigsunan nato mga kaparian ilabi na gayud ang mga sakop sa Diocese of Dumaguete. Ayan. Abi no, nang hinaot ko mga higala nga na ang kamuntanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon sa pamahigala no, walay sipon, walay hilanat, walay labad sa ulo ug wala yung mga gibati pero buhi pa ha. Siguruha nya gana ra gyapong mukaon, lami ra gyapong katulog o niya matud pa abtik ra gihapon kayong momisa. Ayan no, mudala sa mga sakramento ngadto sa katawhan. Bueno, hapit na gyud mahigala sulod semana mangadto nami sa Dumaguete kay mo appeal sa amo ang renewal of vows no, ang amo ang renewal of vows, and then mo po nang misaha manghigala kanang gitawag og Christmas nga pabalo nami sa amo gyud nga final destination. Ayan no, kay mag-reshuffling na mahigala tagwaan nami sa among final destination. Ayan no, nahala no. Kumusta na mong tanan? Aki ari na ta mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahanon ining kamuntuhon. Uy, ang Diocese of Tagbilaran aduna nay bag-ong puli nga arso nga obispo. Ako paguning contemporary mahigala nakaila ninako, nakaila pug ko niya si Sakman no. Ang among angga niya Sakman no. Si Father Gerardo Saco Jr. Nagkakauban pa mi ani manghigala sa kining Seminaryo Mayor de San Carlos no. Muna no si Sakman mga among tanggaan ni Sakman no, classmate ni nila ni Kuan nila ni Father Kuan Flores no, Father Flores, si Father Jerry Flores ug daghan pa no, sila si Anhing Kuan, Moises Selva ana no, so muni ilahang classmate ni si Sakman no, si Father Gerardo Saco Jr. Congratulations Bishop no. Congratulations Bishop no. Madaghan na kayo mga kailang higala nga nga obispo na no. Muna no lipay kay ta mga higala no nga daghan na sa atong mga kaila nga mga kontemporaryo nato nga misaka na sa hanaay sa mga kaobispohan. Daghang salamat Lord ang tagaan nimo kahigayunan ang among mga kailang pari no nga mamahimong imong mga alagad isip obispo no. Daghang kay salamat. Bueno mahigala ari kita sa ato ang Vatican News. Amidst madness of life we must defend life no, and amidst madness of war we need to defend life at every stage. Ayan no, ang gisulti sa tong talahuron nga Santo Papa atol sa iyang mensahe dito sa Vatican no. Kung sabi ni sayang pa nato ni luyo no, amidst luyo sa matod pa luyo sa kagubot sa giyera, madness of war, we need to defend life at every stage. Ato yung panalipdan ang kinabuhi sa tanan nga panahon. Ayan no, so na no, so na pangawagan karon sa ato ang talahurong Santo Papa. Hala no, arita mangigala sa ato ang March 27. Uy ni agyod no, si sa Blessed Francis Fa di Bruno. Oh no, sa March 27 si Blessed Francis Fa di Bruno no.
Natawo kini siya ni adtong 1825 ug namatay ni adtong 1888 dito sa Northern Italy, no? Former military officer, educator, doctoral nakakuha kini siya mga doctoral studies nya charitable activities unya he founded the Society of Saint Zita, no? Saint Zita. Nya help establish hostels for elderly poor, for elderly, poor, and prostitute, and building of church in Tuscany, and entered priesthood and died in 1888 and beatified 1988. So karong adlaw may gala, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Blessed Francis Faa de Brono. Ayan, no? Hala, rin na tayo may gala sa ato ang catechism. Kumusta na mo din ha sa manhuyod ha? Ako lang gihapon ang inyong ubus nga kapaisano nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Okay. Ari nasa naman to ako ang giandam nga topic. Uy, di ara. Mga pangutana di may gala. Unang pangutana. Padre, sa may problema. Unsa man gyud kamahinungdanon, no, ang musimba ta og matag Domingo. Ayan, the importance of every Christian to hear mass, every Christians to hear mass on Sundays. From a Catholic perspective, ato ra ning inilison gidagmay ha may higala ha. Hearing mass on Sunday is crucial for spiritual nourishment. Sa ato pa importante gyud ay kayo kining musimba tag mga Domingo as spiritual nourishment. So sabot og spiritual nourishment may gala. Mura ba ang atong spirituhanong kahimtang murag mulambo ba? Kay sakto man ta sa pagkaon kasi man tang kadungog sa mga pulong sa Dios, no? It is a way of fulfilling a divine and church obligation. It is a way of fulfilling our church obligation and also fulfilling divine and church obligation to worship God. It is the day of obligation to honor the third commandment. No mo kanang panahon na mga higala nga ato ang gitagaan og bili ang ikatulong sugo sa Ginoo sa Ten Commandments ba. O sa ganito ang kanang ikatulong sugo balaana ang adlaw igpapahulay. Nya kay mao man ang igpapahulay nato madomingo, no? Kay matud palagi magtrabaho ka sa ikaunom ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw mapahuway ka. Ayan, no? Nya unsa man tang adlaw ni sugod og trabaho? Lunes. Dayong unsa may ikaunom sa og Lunes ta ni sugod og trabaho unsa man adlaw ang ikaunom? Ang ikapito, Domingo. Ang mga Sabadista nisugod silang trabaho og Domingo, mutapos po sila og Sabado. Wala na problema, di ba no? Di ba nung pulding? Wala na problema, padre. No, nga kuan di ay kanang musugod tag mga Sabadista, musugod og trabaho og Domingo, mutapos po sila og Sabado. Okay ra. Kita mga Katoliko, musugod tag trabaho og Lunes, mutapos po ta og Domingo, ikapilo ka adlaw. Diya sa buhaton sa ikapilo ka adlaw, musimba, no? It is considered the summit of all and source of Christian life, no? Gato pa kini di ang musimba ta mga higala kining misa ba, mao kini siya ang gikonsidera nga summit or pinakataas nga matud pa sa man source tinubdan sa kinabuhing Kristohanon. Ang pinakataas, no? Pinakataas nga tinubdan sa kinabuhing Kristohanon. Ayan, no? By attending Mass allows us to be spiritually renewed. Uy, maasdo pa kung misa ta mahigala, doon mo apil tag misa, aduna gyud kabag-uhan sa atong kinabuhi. Renewed through receiving the Eucharist, listening to God's words, and joining with the community. Ayan, no? Sa akong balitong higala ha, why is it important for every Christian to hear Mass every Sunday? For a Catholic perspective, ang pag-apil sa misa usa di ay kapaagi nga diin mulambo kita sa atong espirituhanong kahimtang. Nganuman, tungod kay ato man nga natuman ang atong obligasyon sa matud pa ikatulog sa nga atong matuman ang obligasyon sa paghimo, no, sa paghimo sa adlaw nga igpapahulay nga balaan.
Kay mo man natong ipapahula ikapito man kaadlaw kay nagsugod man tag trabaho og Lunes. Nya unsa may ikapito? Domingo, no? Ang mga laing relihiyon, labi na mga Sabadista, Sabado sila mapahuway. Kay musugod silang trabaho Domingo man. Okay, no? Unya, it is also considered as the summit and source of Christian life. Ang pinakataas nga, no? Pinakataas nga tinubdan sa atong kinabuhing Kristohanon, no? Nya naghatag kini kanato og katungod nga ma-renew ang ato ang espirituhanong kinabuhi pinaagi sa pagdawat kaniya lawas ug dugo, makapaminaw kita sa iyahang pulong ug dayon muapil kita sa kalihukan. So pangutana, Padre, unsaon man gyud Padre nga ato gyud bitaw nga maangkon ang kana bitong kasibot ug pagdebosyon sa Santos nga misa matag Domingo. Ayan, no? Number 1 is cultivate a deeper spiritual life outside of Mass through prayer. Sa ito pa, nagsimba ka og sa wala, imo gyud nga palambuon ang kinabuhing maampuon. Sa misa ba, gawas sa misa, pinaagi sa mga pag-ampo. Sa unsang paagi, reading scriptures, magbasa-basa kag Biblia, mag-meditate ka og mga pagtulunan ni Kristo, unya more devout during Mass. Unya, matud pa, ang maong kinaiya, no, atong madawat, pinaagi sa kanunayng pag-ampo. No, sa ato pa wala bisan tuod og dili pa kahinimbahon, pag-ampo ra gyud, di ba, madugay, maapil na sa imuhang mga agenda sa kinabuhi, mao ang kanunayng pagsimba. Unya, kinahanglan nga kung musimba ka, mao gyud na imong tuyo, no, nga makakaton ka sa mga pagtulunan sa Ginoo ug madawat nimo siya lawas ug dugo ug ingon usab makatuman ka sa usa sa mga sugo sa Ginoo nga mao ang pagbalaan sa adlaw nga Domingo. No? Murag wala naman tay oras manghigala kay daghan pa ko kay misa manghigala, no? Kay daghan mga baccalaureate masses. So muna nga diri lang usa kita kutob sa ngalan sa atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang tanan nga mga kaparian Lukop, Kabisanan ug Mindanao, especially ang mga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Once again, congratulations to Sackman. Si Father Sackman nga mauna karon ang classmate ni sila ni Father Clyde Flores, si Father Flores po, no? Dito sa kuan sa kining dito sa Siquijor, no? Si Father Flores. Okay, no? So sa ngalan sa Talahurong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Rama Ata, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia ka, manamilit na usab kaninyo ug mandalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.